si Maria diri karon ba? Wa baya jud ko kabalo sa ato niya. Gisulong baya ko ni Maria gahapon sa ako ang lungga. Wala na hinuon ko karide. Og nakaride palagi ko ba? Maandam yun na akong mga misal. Mapabutog yun na ako. May gani, gitiming niya nga tulog ko. Wala ko kabantay. Maria! Gawas dira! Naan ako dire! Harap-harapan ta! Agata! Girahay ta! Girahay yun! Way surin diray! Naar ka dira nagtago-tago ha? Bang! Oy! Dikay! Bang! Bang! Tago yun ka ha? Bang! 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 Sige! Tamusin dyan! Mula dyan yung makaigo! Bang! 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 Ay, kumpiyansa! Gahi kay niya akong pusil-pusil! Isog yung ka ha? Bang! Oh? Wakaigo! Wala na yan na po! Bang! Agay! Headshot! Lagutan ni mo, Maria! Ay! Yeah! Bang! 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 Dagan yun! Kayong maabsanti ka, igoog yung ka! Asa na ka to si Maria, bay? Nawala man! Oh, nahilom jud. Asa ka to nagtigaw-tago ron? Magbantay-bantay jud ko karon. Pasig na ara to sa palibot. Liputon palang ko ato. Hala! Kinsa man na? Ayaw gliyo kay nadakpan na ka. Eh? Maria! Tika sana ni mo ay! Saon man tani nga nakitaan man jud ka. Time sa siguro Maria oy. Wala maingon na ay. Likuray. Wala sa imuha pero sa kuha kay pwede man. Ngi laina pud di mo Maria oy. Wala pa gani ko kabalos nimo. Kanang sakit ba ya kayo ako nga baga ganiya naigo sa imong putol-putol. Maunang ayaw jug sukol-sukol na ako kay wa jud kay kaya. Naginisog pa ka ganina no imo kong isulong sa kong balwarte. Alangan, naguna-una man pugag sulong. Nimbalo sa gani ko nimo. Unya, unsaon naman nato karon? Nang Maria, ay lang ko putila. Putuman man ko sa imong mga sugo. Taysa ha, maguna-una sa jug ko. Makapabor lang jug ko ron. Mudagan man jug ko ba? Tanang, agata magiyap kog 5 ha. Unya, inigabot sa 5 magunsa man ko. Maglukso-lukso ka kana murag baki ba? Laguta gid ani ni Maria oy. Iya ra jud kong uto-utoon ba? Unsaon man ako ni ha para makatakas ko sa iya ha? Ay, inigabot sa 5, mudagan ko. 1, 2, 3,